Naog na lang, kaya abot na talo. Yausing eh. Butay takong paula butong. Gusto ka mabay magsigig nunok ni mo. Gusto ko. Ayon ra kayo na. Unsaon man. Magpalit kag pisi. Iti ang liog. Iniganoin mo sa asa ka. Mununod yan mo. Kag di ka mununod. Tuok ya. Naog na lang, kaya abot na talo. The home to find where she belongs. Pagkatahom gayod sa akong hinigugma. Pero unsaon man. Aduna na may na nag-iya sa iyang kasintasan. Pero dili ko isa pa yan. Kini akong gibati. Ako na gayud ning ipadayag diha kaniya. O inday agata. Dili ko ihilom ang akong pagbati diha kanimo. Paghilom din ha, ngano ka din ha. Jukno! Nakunsa mo ka diya, Jukno! Nagsige kag hinuktok mo ra naman kag tabanog! Ah! Nasakit! Jukno! Ikay nakaingon! Dantawan, Jukno! Nasigirit din ko sa Chocolate Hills! Ika, Jukno ha ka! Jukno! Jukno! Nung saning bata ah! Sige, maghinuktok mo ra man wapakatuktok! Unsay problema kay Jukno? Wala mahurot na kang batog nilabas dagat. Jukno! Naunsa ka? Nagsige makaglabay-labay ng batoy. Unsay problema nimo kay atong husayon? Unsay imong mga kagool sa imong kasing-kasing kay atong patuyokon. Ana ko'y problema. Tungod lang sa babae nga ako gigugma. Ilam kay ko niya. Unsaon na lang ako. Aron masugton ko niya. Mahal lagi ko siya. Mahal ako siya. Mahal kay ko siya. Love kay ko siya. Ayaw sige hilak-hilak niya, Jukno. Mutog ni akong mga luha og sipon at uray maanod sa imong pagigugma. Ayaw sige hilak, Jukno. Tungod ra sa usa ka babay na imong gihigugma. Di ni mo mapugnan siya, mas mapugnan pang baha, Jukno. Mas maayo pa. Magpakalubos na lang ito. Musulan malitalan. Jukno! Ayaw! I believe Ayaw, I can Jukno! fly. I believe I can touch the sky. I believe I can fly. I believe I Jukno! Kung na kay problema, Jukno, na ako'y kaila abular yung buta. Ayaw sige hilat, Jukno.
Problema ni mo. Imuha ra bitaw na. Nalagi ko kaila Jukno. Tarong gud. Sikin sama na! Sikin sama na! Ang banggiitan na abularyong buta dito sa Cordoba. Ayaw pagwagtag paglaom Jukno. Yaw singe, butay takong paula butong. Ginto, barkakaw. Unsa man Lolo Bindragon? Pag-andam og dahon sa utot-utot, kandila, kabisi kabuok. At adre, Tuman yung pagbutlo. Dini sa yuta ug mataingon sa langop sa gupoy. Sa man taon ni si Bindragon ito albularyong buta kung ano Ginoo ko asa man taon to siya. Ako ni patambalan sa albularyong buta kung nagbasa ang kais akong anak. Ayo, ayo. Kwarta na ne. Gusto na ne. Tay, tay. Daliasan ako anak tay ka nagkalibanga tay. hindi akong pagpanambal, di ko mga bayad, di ko para sa ubang manambal ng mangwarta. Hindi ako, mga akong donisyon, mga akong 30 mil, para donisyon ba, ginagmay lang. Hindi mo kung mga mangwarta. Naunsam niyo bata, Naghumog ang tay, tay. yaw singe, butay takong paula butong. Kanang bata basag tae, simpor ka kambalan. Iuli na sa inyo, pagitagsin, pakilibangagsin, na iman ibuwan, mauga na. Pero katay sinar di ay. Oh, sige tay ha, salamat kay tay ha. Tay, natagak ko sa baskitan tay, unsa may angay na kong buhaton tay. Sao man ako tay, ako ni silintuan tay. O ampo pa tayo mga santos, sandayong, santilmo, santol, mana itong ampuan, atong pagpanambal. Aw singe, butay takong paula butong, Sao man ako tay, ako ni silintuan tay. ato na ispartoho na imong tiil, kay ani ka sa minto, dako ni gasto, magpagbas, graba, ispalto na lang atong ispartoho na imong tiil. Patring ba? Asa to yung giingon patring nga kanang balay sa albularyong buta. Na, dito sa lungsod sa Cordoba, naay abularyong buta, gihingan lang siya og Bindragon, abularyong buta. Kana, maayo na. Makatabang kayo na nako sa pagigugma diri kanako ni Agata. Katabangan nimo sa paghigugma nimo ni Agata, ug naa lang kay kwarta na ihatag sa donisyon sa abularyong buta. Sige, karon dayon. Atuan na siya adtuon. Ana, Ana? kana, kani ang dan, ug diri ba ang dan? Aron madali, atong simhuton ang dan, aron iadto na sa abularyong buta. Kana, simhuton ang dan. Kana, mao na siya, abularyong buta. Iadto na siya, kay tunas niya patambalan. Maliit ka, unsay ang sikreto. Diya. Diya. Tay, kini among problema sa akong amigo. Di ba, Brad? Tinuod na. Dili siya sugton sa iyang hinigugma. Tinuod na. Kay bati siya naong. Tinuod na. Tinood ha, Brad? Tinuod. Bantog ra. Naratay, akong ipaduol ni mo tay ang iyang antay. Aw singe, butay takong paula butong. Pinsaingan sa babae. Pagdali lang kung anang kanyang pangalan. Anayangan, arong madalita. Si Inday Agata. Mauna! Gusto ka mabay magsigig nunok ni mo? Gusto ko. Ayon ra kayo na. Unsaon man. Magpalit kag pisi, ikti ang liog.
Iniganoin mo bisa asa ka, mununod ka rin mo, hanggang di sa mununod ko, tuok ya. Awa, Jukno! Gusto makakang musunod ang babay. Hala! Hiptik-pisi ingon sa abularyo na si Bindrago. Ihatag di sa babae nga imong hinigugma. Usa kini kalumay. Ang imong pagbuot, maoy matuman. Dinhi sa yuta, paingon sa langub. Ang imong donisyon ayaw kalimte. Kaya ako nidata sa akong lindi nga asa. Birnes ug Martes kadin og asa.